Dire lang kami ha kay may dire kay dagsagbot me. Kaog mayo me kay para daghan sa kag anak. Kay dako man imong tiyan. Nya diha lang ka ha kay absab mayo diha. Kay hapit nang ting-uwan oh. Dagom na. May nang mahipos ni ka busog ka. Ato sa ako. Ita ni kinabuya, oy. Kaya kung buhok ng larot. Ako'y hayop, pero ako'y kabakaon. Pero, napay akong asawa. Kurting badlunguna. May pa'y maghiko ko, eh. Mahita kong kisi. Mahiko ko, eh. Ari ko, ari. Kaya lagi isigit. Di lagi ko malang-alang ni kay Portin Liguna ni. Maurang gini makatambal gina ko nga. Mawaan akong problema. Maghikog yun ko. Wala. Ako ni Kwan Pidi kay. Maghikog ko ani. Ay, oh, sus, arang-arang tao kay. Kasi ni kanding, amay kanding ni Pisi Adihay. Dahang kanding ni. Swerte ako ni. Murang di ko madayon naghikog. Kining kanding mo yun ay akong kawakon. Ato na to, okay, dali. Patay! Wow! Kanding yun eh! Oh, kisa mo nagkawat! Patay! Ano ba'y tao? Ita ni. Mayuan eh. Ipablatin ako ato kong kapitan alimukoy. Ato ko kay Mato kapitan alimukoy kay so ito to ng mga kawat-kawat kay puti daganan diri sa mga tao diri sa mua at suko. Ay, kaita ni kapitan tao eh. Sus! Nag-abot ba yung taong solicitation? Kaita. Na-solicit nga mangayo og financial sa financial sa kabit. Pwede din na kapitan may maghasol financial sa kabit. Naunsa naman tao ni mga tawana. Galibog na ba yung taong ko eh. Hapit na bang eleksyon, bati pa kayo dito mahatag. May lang tag nahapit tayo maluhoy nga, mahatag po na ko. Tigaan ako ani, mga dagkong gobyerno ba? Kaita. Uy, Neng! Oh, Neng, tigan! Dito lang ka sa. Ano ka po? Saan naman saan? Solicitation mo na magmalipayon kika. Wala ka po eh. Dili ko ano. Kung kita doon ako problema lagi ka po. Ano sa may problema ni mo? Ano lang siya kung kuha na Asawa na sa doon sa man. Kaon na saan nga man ako makuot din eh. Itlog na lang makuot ako din eh. Ang akong asawa. Parang sabot. Ano nga? Masukog dili o kayon? Maghikog kita ko. Maghikog ko ta ka? Ayaw na ayaw ang kinisto sa mukha ba yan ang naong mo. Ayaw na hikog kay anugong kinaungan ni mo aning barangaya na to. Ikay mo ipinaka the best rin. Pero wak ko madayon maghikog ka. Nga naman, ay hikog kay kung maghikog gani ka, mukuha gani ang ibisibiin og artista nga himong abat-abat, kinsa na malay kwaon ako. Kita na unta ko PC kap Nya, para ihikog ta ako. Tugbiran ako sa PC. Swerte kayo. nga naman, Ang PC pagbira na ko. lang may kanding. Ay, nisunod na kanding. Lisunod. Wala nga. Kaya na problema ni mo. Wak na lang ko madayon og hikog kay. Iyon sa mo. Ang kaning hikog. Ibaligya. Gamay, boss, grasya ba ako? Ako. Salamat kayo. Isunod na ko haning sobre nga na ay mga solicitation. Oo. Sige, mais, ikay nakasulba sa kong problema karon. Buangan nimo sa mukag naong ni Moy. Kanada. Salamat kayo anay kay na nakasulbad ka sa akong problema. Pero sige lang, kung kana dili man sa nimo. Kay maghikog mo anta ka. Oh. Hunoson mo ang imong kinabuhi. Oh. Pero kay nisunod man kanding. Swerte ka mo dayon. Pasalamat ka. Kay kanding nakaluwas nimo. Kanding kwarta pa ko. Yung pagka. Oh, tap, yung. Oh, kumusta sa problema nimo, ha? Lagi ko nagtiktoy ko sa atong barangay kap. Oy, kay nangita ko sa kong kanding kap. Nawa akong kanding kap. Kay kawat ito gituguhay na ko dito sa may kasagingan kap. Paita Sa ni may kapoy. kulor sa imong kanding. Puti color kap. Huwag ka kabantay rin ni Agi kanding kap. Nagtag kanding kap. Puti o kulor? Oh.
Unsa man tong kanding nga color niya? Dali sa diriyog. Dali sa diriyog. Asa man ni kap? Husayo na to ni, husayo na to ni. Mo na to kung kanding kap. Wala. PR bag na ako kap. Wala na ni, wala. Ning ani ni siya di ganiha. Kay doon na siya gisumbong na ko nga problema. Unya, Maghiko ko no siya, unya hingkuha siya pisi, unya kay gusto nun ta siya magpakamatay, ni kuyog ang kanding. ako atong kanding kap. Ang color na basag ko no, puti. Na ako atong. Mo siya nagkuhan kap, nagbira kap. Siya na tingali. Huwag ka katagaig sa burno nga kap. Wala kaya, iya naman naging pagsudlan ni maong mga supre. Tarong ka pa. Ay, kung ano na rabag kap, nangilat na ka po. Maghiko mo siya, hala to ka.